Grabe gulan na naghilak ko. Kay naluoy ko kay maabi jud mga pagsuway nga niabot sa among pamilya jud. Hi guys, madong hapon ako na depo ni si Mama Alit. So karon day guys, hakita ninyo nagdako na rin kabiba ko din ang bag. Malakaw day ko. Pero kay bawa na stiri, kay nako importanteng lakon, dada rapos doon, nay ka nang nanginanglan jud. Nja kinanglan namang matabangan. Nja si tirihan na lang ipasagdan daan okay raman nga malakaw ko. Nga maghigda ra siya, hindi sa magbarag-barag para safety ba, kay delikado man ug sa kauban dyan magbarag-barag man nga sa janggi remindaan nga maghigda ra. Importante ka dyan ni hang lakwan, hindi ra lamang ko mo share ninyo na guli, kay magdali ko kay alas 4 na. Later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Hi guys, madong gabi. Guys, nara ko yung chika guys, ba ganina katabi tong nilakaw ko dali. Arang i-share ninyo o nga nung nilakaw ko dali inja. Karanay, kuan pa ko guys ba, nagduha-duha ko, mo share ba ko sa karanay amo na po ning lain nga problema. Kay naghanahan ako og haba ning i-share og di. Kay karanay puno na ra jud mi og pang BBI sa mga tao. Anja basinog kanang maingon na pa ng uban nga kanang nayarong kaloyan, maingon na pa ng uban nga nagpaloy-luoy anja kani among mga isa baron ani po nang may batas ang gabi inog. Sorry guys kay na nagbuto-buto sa taas. Nagduha-duha kog share ba kay basin ng uban, maingon ka kasagaran ra ba, maingon nga para makakuhag simpatiya sa mga tao aron kaluyan nga na ang amo dyan ipang share jud sa among mga vlog kung dyan na about dyan na sa mga personal life among sa pamilya nga na jadi dyan malikayan nga mo share ko about sa among pamilya na dapat may laing problema kay ni-share na dyan ko guys kay ganina buntag nakarat dyan mi duhastiri kay kanilaging uso malagi ng sa pamilya na madyan mga group chat natingami kay kanang na naman dyan yung istorya si kuan day man ang hilin kuan ka nang operahan nang nakarat na mi kay ba dyan misladyo. Jamatong ako kay kuan malagi ko kanang ay sensitive kanang dali ra ko magkahilak kanang nay salakted nga istorya kanang dali ra ko mag-uul anja naluoy kong manang naghilak ko nagtan-aw sa kanang nay video or sa picture nga gisend di sa among group chat naghilak ko kay kanang nay naluoy ko ba nga si manang kanang nay operahan kay kuan guys base man ang hilin di ay das mga niaging tuig nas de bukol sa likod hindi kadtong bukulag operahan na to hindi natingami kay ning balik na pod og bukol hindi ang problema kanay malala siya karon kay nagnana na sumoto nga kuan lagi operahan ganina natong rason ganihan nagdali ko nagdagan-dagan ko nga. Morning itsura guys, nabot kong palawad ako ilis. Da bahala na bitaw na kailan ha. Para magpada sa kanang amo laging hinabang kay bisan og kanang nailisod mi ari. Pamanggajud mi makuot. Nya. Kanang napamangyapoy mga taong naay malumong kasing-kasing ganing hatag gihapon og kanang tabang para ni tiri. So, mo na naman tayo among kuhaan po daw pong share ni manang hilin. Kay, luoy ba pos manang. Grabe gulan na naghilak ko. Kay naluoy ko kay madyan ni aha guys. Basta makaibaw ko nga. Kanang na ko'y isuon nga magkasakit nga na mag-uul ko.
nakaingon ko grabe jud mga pagsuway nga niabot sa among pamilya jud. Anja si Tiri wa pa may kahuman. Anja si mananghili na pud. Hinuon yung kamananghilin ko antong kamananghilin bukol sa likod pero nagaul ko. Kay ang bukol gikuha kay kuan ibayopsi. Anja maghisgot tag biopsy kuan majid na para may bawaan og cancerous ba og di ba bukol mo nang nagaul ko kay nagtanaw ko man hilin sa picture nga gisin niya isa dorong hilak na naghilak ko kay naniwang si Manang mo nang bao daghan problema. Anja hindi kali kayang magaul. Anja guys mara to hang gi-share. Anja magpasalamat day ko sa malumong kasing-kasing nga way duha-duhang nihatag og tabang namo. Daghang salamat jud diha sa Sister Mirasol Sol Molina nga nasa Saudi. Nga grabe jud si diyang kabuotan nga way duha-duhang nihatag og tabang. Anja may kagraba pud binga na mo dawat og kanang nay mahatag og tabang anja labi nagnanarbaho ra pud. Kasagaran sa mga tagog tabang katulad pang nanarbaho mga OFW manang kanang may ikagta mo dawat galing kay ma-insulto mapud sila dinata dawaton kay ila man kunong kuan man kuno nila kanang heartily given man kuno mo nang maka-insulto pud og di nimo dawaton og nay mahatag mo na nga kanang nay pasalamat na laman jud migdako sa mga taong nga nga nay malumong kasing-kasing midanan dya kaila personally pero grabe jud siya ka buotan nga kay sugod pa din ng Aliana katong nagkasakit si Aliana gitabangan ko dito dya kay Tiri kapilang higayon na nga nimpadasi dya para ni Tiri. Daghan jud kaadtong salamat sis Sol Molina nga nasa Saudi. Tagaan pa kag daghang grasya. Anja amo lang pa kang yampo nga unta tagaan kag madyong panglawas diha agamong ibalik ko alaman pagampo. Nga tagaan ta kag madyong panglawas diha. Anja tagaan pag daghang grasya. Suklian ang imong pagtabang dire namo. Anja guys, ako andari ka nang naginahinay na kong istorya kay ag kaning lodo dining bungbong basig nga tog na sila mo nang ako nagkasag-kasag istorya. Anja karong adlaw di ay kuan kanang nakapanglaba ko pila pa to ka adlaw ang mga labunan nga malabi kay malagi nag-uwan. Anja si Terry day ganina nag-request siya mukaang ko na siya og kanang may humbang karning baboy sa matong ipalitan ganina. Jawa na lang ako nag-film kay hapon na dali po ko dali sa padari mag-film kay kalaging left and right ang mga magpatugtog karong gani alas 10 na pero naghapoy nagpa-sounds di laman maklaro kay nagsira na mis bintana. Daghang salamat di ay sa mga mutanaw o sa mga mutanaw pa lang daling mga dagaw-jaw dagaw-jaw daling hang vlog. Daghang salamat sa mga kawapul diha sa mga commenters. Di ko makamention kay daghan mo basta magbasa ko sa inyong mga comments makalipay dya sahay di ko makareply dya daghang salamat ninyo sa way undang suporta dya pag-iamping mo gasa mo karon kay na lawas ra bagay puhunan lisod gadyo magkasakit rong panahon na pagit nga ka-share karong adlaw. Daghang salamat ninyo. Bye bye.
next morning. Labi magkape kay humot. Naikot siya magkape. Bawal. Bawal man. Hello guys. Good morning. Oh, happy wedding anniversary day sa among ginikanan. Paman, October 27. Karon may 56 wedding anniversary nila. Grabe gilang pagmamahalan, oy. Mga kaingon mo yung sana all, abot og 56. Kasi mabot pag murang yun. Abot pa nag sila katuigan, may amang giampo. Na-improve karon niya, pamang kahinangon. Nanggamit ang lamisa. Kanahan ako, bitaw guys, ang purpose bitaw nga ako mudya ka. Ganda rin ko sang kuan, kanang may sakit sa natiguang ba? Sakit dagang tuhod. May sakit rin nga orang. Hindi, sakit rin. Ano man na? Ngut-ngut. Sakit ang tuhod di jaka guys. Pero Bawal di di. karon na inagkang kagabiin na yung katagang tuhod. Nagnaog na sangdanan, maglisod ko baw. Karon na pud ni. Maningin sinyalis na sa pag-asinso. Bitaw guys. Kaya no pag-bus. Si Tiri, anang timplahan og gatas, di mo pagkadaadlaw. Kaya ang gatas nga pwede ka tumangnan pa. Harapang suwabi eh. Gusto ni mo? Ang kaon. Adobes. Na madida, kaya na inita, kaya di mo pwede siya pwede. Pwede na pwede init eh. Nadami ko ang guys, kananay. Adubo. Marize Armon. Humba magod na. Ang baranay na ini pa ng adubo. Ala, wala init. O karon na. Ang mantika si Jan nga, magod ng kanabitang maragi kag pista. Atas. Agama din sudan guys, kuan. Naipaksiw, na nilagang itlog. Bitaw guys. Grabe mingawa. Kami rin tikaw-tikaw. Oo na. Ang anniversary may tatay, hindi mo patalo. Dito ba? Di bumadito. Nangit na. Ang ako guys, di man ko tigkape. Karong, ala ka. Suko naman pagtaw si babaw. Aman doon. Gandaran ka. Gandaran ka. Oh. Ang bango-bango. Ang tiri ng inggit. Eh, kayo naggustuhan. Kapit. Bawal man ka. Yan. Sa kadugay na to, karoon ko yung gamit og lamisa. Huwag masakit ang tuhod. Ito nga nag-sugar gamay na. Nuera. Mahaw. Kaning kamot mo, kaya wala mo may ina.